kaayo nga tao. Gusto siya nga mo-share sa iyang mga grasya nga dawat. Sikat kayo na siya sa YouTube as vlogger. Ang na siya ipanghatag dire ang kani mga chinilas gikan sa grade 1 taman sa grade 6. Grade 6. Dayon na kani mga groceries ga-identify sa mga maestra pulo kabuk ang makadawat. So sa ato pa 50 kabuk ang makadawat ani karon. So ang mahatag ani wala lain ang popular na kayo, sikat na kayo sa YouTube known as Inday Kapkap. Wala lain si Mrs. Marjorie Manunday Benilia. Ato sa sugatan sa masibang bakbak. Mayong udto sa tanan, no? Udtong dakod, udtong putok naman jud karon. Mayong udto sa tanang ginikanan, sa tanang mga kabataan og labaw sa tanan, sa tanang banggiitang magtutudlo sa Manlabay Elementary School. Okay. Gikaluyan og gamay ang inyong igsuon, mao nga mo share og gamay lang pod sa atong mga kaigsuunan nga angayan kaayo nga tagaan o gamay nga blessing. Okay? Kining akong gihatag, nakipag-cooperate ko ani sa tanang mga magtutudlo dinhi. Kung kinsa gayod ang mga kabataan nga angayan gayod nga mga tabangan. So naanan ako ang listahan. Nagkasinabot ang mga magtutudlo nga pulo kabuok bata sa grade 1, grade 2, taman sa grade 5. Kay na ako'y special gift sa tanang kabataan nga mo graduate karong adlaw. Unyang taod-taod na na. So ako nang sugdan og tawag ang napili sa mga magtutudlo sa grade 1. Ani lang mo dire mga kung inahan, estudyante, okay ra kaayo. Ato na lang ikuan dire. Tanang grade 1, dili sa munaog. Kung dili mahuman ang pulo kabuok nga swerte karong adlaw. Okay, magsugod na tagtawag sa inyong ngalan. Number 1. Jess Real H. Sagurot. Naa ba? Jebril Diay Sagurot. Naa ba ni siya? Niuli na. Pwede ang igsuon, igagaw. Basta ihatag yun dito kang Jebril Sagurot. Kinsay pwede mo dawat? Sige, saka ta dire. Paspasan lang nato mga inahan kay mag-prepare pa ta para sa graduation day. Okay. Ikadua, si Angelica Gansam. Si Angelica Gansam. Asa naman ni naaba? Absent. Okay. Ihatag gini sa uban karon. Ikatulo, Mardel Mariano. Kadaghang absent. Sunod si Maxim Peras. Absent. Agoy dili ganahan o grasya karong adlaw. Okay. Si Nova Abing naa. Salamat sa Ginoo. Saka dayon diri dagan. Okay, si Nova Abing. Naan siya. Okay. Sunod si Angelo Jimenez. Okay, saka na yan, mga kabataan. Sunod si Haslin May Manunday. Uy, naapil day akong sakot. Pobre man sa pudmi. Si Ria May M. Zamora. Naa, saka na yan. Pila na ning naa.
Murag daghan ako gitawag niya, gamay ra ni Saka, murag dili sila ganahan og grasya. Okay, gipanggutom na ba mo? Okay, buthara sa ang mata gamay. Ubay, gamay-gamay na ang jud. Si Aina May Sahol. Saka. Si Baby Jane Serna. Sige, okay. Sige, dawal na mo diri. Dawal na mo diri aron makakuha na mo sa inyong grasya. Okay. Itunol di ara itunol. Sige, pasa dito tiya. Kauban sa mga magtutudlo, mga banggiitang magtutudlo. Sunod na grade 2. Sige, kudakan sa nang pila ni kapalit sila. Ang katong gitawag nako, pwede ra kayo mo adto sa balay sa akong ayan kang Everlyn Aranas dito ra nako ibilin. So palihon lang ko pahibalo sa ngalan nga akong natawag no nga wala diri daghang salamat. Okay, hatag na ng uban. Kompleto na sila, okay. Sunod na ta sa grade 2. Walay sabayan. Okay, ang chinelos isunod na to para maniud to na rin ta. Walay sabayan. Joy. Salamat mong. Salamat sa Joy. Walay sabayan mga bata. O sige. Oo, di ay no. Kinsa da itong wala di ay. Si Ashley. Ay sige, utro na kong tawag ha. Si Jezreel. Sagurot na? Nakuha si Angelica Gansam. Wala. Si Martel Mariano. Si Maxine Peras. Si Norba Abing. Jimenez. Okay. Si Samura. Wala. Si Sahol. Si Baby Jane Serna. Okay, unom ang wala o 5 ang wala. Pwede mo ato sa balay sa akong ayaan kang Evelyn Aranas di ay. Okay, proceed na sa grade 2. So wala ba'y palakpak diha nga nahuman ang grade 1? Daghang salamat. So, proceed na sa grade 2 si Julieto Kanumay. Na? Julieto Kanumay, saka na yun. Julieto Serna. Si Nobin Jem Indangan. Mary Rose Sarno. Rina Jane Serna. JB Edin. Revin J. Lipon. Yes? Award ni ate, ma'am. Isang ate. Si Pipi. Bibi. Sa Plido. Isa maningkon. Kanumay. Award. Hala palangga, ganiya naman naman ang award. Balik na lang ugma para sa mga award ha. Sige. Si Rina Jane Serna na ba? Okay, si JB Edin. Reben J. Lipon. Riam Castro. Ervin John Castro. Sarah Jane Idmihan ba ni? Kompleto, murag kompleto atong grade 2. Wow, nindot yo. 369. Ulag usa. Tawag utro. Julieto Kanumay. Julieto Serna, taas ang til. Nobilin Indangan. Nobidjen, I mean. Mary Rose Sarno. Rina Jane Serna. JB Edin. Revin J. Lipot. Riam Castro. Ervin, si JB ang wala. Okay, si JB ang wala. Okay, pwede na ninyo kuhaon ninyong pinaskuhan. Sige. Picture na yun. I-capture lang na itong. Capture lang. Dito, apil ito sa tunga. Apil ito. Dito sa tunga, Apila ang kuhan, apila. Sige, sunod. Samtang nakudak pa atong photographer. Tawgon na po ang grade 3. Andam na mo ha. Magpanwa, Lady Me.
Mindoro May Juliet, saluyo lang sa katong gitawag nako. Tanumay Charity. Obiso Gracie Joy. Alan Jairil Ke. Cyril Ke. Pasensyahe ha sa akong pronunciation. Okay, Serna Crisel Jane. Isiha Saijan Clark. Bane. Rihas Mark. Serna Renan. Rihas Mane. Piras di ay. Naay tagakuan. Absent daw. Okay, si Hinalas Jessa. Serna Renan. 367. Murag kulang og tulo. Ang grade 2 usaray wala. Dede. Oh, di lang. Oh, sige, pictures. Capture lang, capture. Oy, awa. Grade 3, kompleto na ba? 368, kulang pagduha. Kaugukotro, taas ang kamot. Magbanwali dimi. Mindoro May Juliet. Kanumay Charity. Obiso Gracie Joy. Alon Cyril Ke. Jairel. Okay, sorry po. Okay. Serna Crisel Jane. Isiha Saijan Clark. Wala. Okay. Naitakatindan sa akong kilid. Peras Mark. Okay. Duha. Okay. Mauna ni sila. Hinalas Jessa na. Okay. Mana? Si Rias Mark ang wala. O si Serna Rinan. Isiha sa Clark. Asa? Wala isa pa yan. O sige. Muna ni ang grade 3. Kinsay wala ani? Pa-check naman kinsay wala anak nila. Si Piras Mark, walo naman eh. 2468. Duha ang wala ani. Lagi. Serna Crisel Jane. Isiha Saijan Clark. Siya may wala. Okay, mana? Mawala na yung tanan ang grade 3. Unsa? Si Kiyab. Okay, proceed ka sa grade 4. Gutom na kayo, nangalibat na oh. Okay, grade 4 ta, Juanico Angel. Okay, Nipla Jeden. Oh, si Kailan Rochelle. Naana si Samura sa grade 1? O, asa man ang listahan sa grade 1? Grade 1 si... si Riaki. Okay. Ano naman tagani? Grade 4? Grade 4. Juanico Angel. Pasensya na, limbanan na kayo inyong igala. Yung son. Nipla Jordan. Si Juanico Angel. Si Kailan Rochelle. Ay, very good. Kompleto. Tumaroy John Mark. Tumaroy John Mark. Pwede na kayo ang igagaw. O, sige. Si Aranas Genesis. Laray sa ta. Si Aranas Genesis. Albo Mores. Mores pa ni? Albo Mores. Okay, si Kali Jerwin. Kasar Lovelian. Bunsua Ryan. Bunsua Elmer. Bunsua Elmer. Tali 2468. Kulang tag duha. Duha ka Bunsua ang wala. Okay. Basta. Sunod na nato ang grade 5. Last but not the least. Okay, kinsa ka ang swerte karong adlaw no, ang pulo ka buok sa grade 5. Walay palakpak ni ngawa oy.
Okay. Kana ba kay makusgan tagamay? Okay, Buhawi John Vincent. Mao na ni ang grade 4, no? So, unsa may kasulti na to? Inay kayo? Makaluya. Salamat. Kana, ikaw. Salamat. Okay, wala sa bayan. Pili ka, gusto pa kanig tingan. Salamat. Kana, kay murag gutom na gintingan ka. Sige, padayon ta. Grade 5. Pwede na mo mapasok. Paingon dito. Grade 5. Number 1, si Buhawi John Vincent. Kanumay Grace Jane. Si grade 5 na ni siya. Grade 1 niya akong gitawan. Murag nalibat ang gasulat siguro ni kung grade 1 ni. Grade 5 na ni. Buhawi John Vincent. Wala. Ako'y gigutom na ni. Naniunto pa ni. Kanumay Grace Jane. Ombrete ba ni ma'am? Well, Chris. Iglobia Sheila May. Igloria Deni. Okay, pasensyahin na po. Igarlic Care Patrick. Si Lipon Tristan J. Jimenez Jessa May. Hinalas Jordan. Barinyan Jonathan. Si Alon John Harvey. Gusto lang ako ipaunumbo mga igsoon. Pasaylo ako kung kamutanan dili na ko maapod. Kay ang akong mission yun, ang akong hatagan, ang mga angayan yun, nga tabangan o hatagan. Hinaot nga malipayon mo sa jutay nga grasya nga akong gipakuyanap. Kaninyo, nakasabot ba mo sa gipakuyanap? Marag lalong ra kayo, no? Lalong ra kayo sa nga tanan. Okay. So, daghang salamat din. Magpasalamat po ta sa nag-sponsors ani. Ako gihimo ra kong instrumento para muhatag og kusog og muatubang kaninyo para ani nga bayan kawang gawa. Kompleto ba ni? Wala na ni grade 5, 2, 4, 6, 8, 9. Kinsa kay wala ani? Si Buhawi John Vincent ang wala. O sige. Katong wala, murag ubay-ubay ra jud ang wala, no? So, pasaylohan lang ko mga igsoon, kung dili tanan maapod, no? Kay nakipag-cooperate ko sa mga magtutudlo, mga banggiitang magtutudlo sa manlabay. Murag gamay na lang lagi. Asa nang upan? Higutom na. Okay, magpasalamat po ko sa ilahang paki-cooperate sa ako, Bisan busy kayo po, kadyot ra kayo ko matikisuya. Unsay akong tuyo, maura jud kay daghan kay lakaw. So, daghan kayong salamat ninyong tanan. O, hinaot ko nga, malipayon mo sa jutay nga akong gihatag kaninyo. Pasayloa kay maura jud kaya. Okay, dinhi na lang ko boto. Og mayo magto kanatong tanan. Daghan salamat. Palakpak po diya lain na mga gamay-gamay na lang ang mga bata maapot gid ni ron. Ang nanguli diligid matagaan. So ako lang ipaibalo. Bahin sa sinelas ang nag-donate ani sa una ng eskwela sila wala jud sila chinelas. Karon gigasahan og dako-dako sa kaitasan mao nga ni share siya og chinelas para sa mga bata nga dili walay chinelas. Para sa mga bata aron makachinelas po daw. So mao na ni iyang gi-share. Unsa? Okay. Akong targon gikan grade 1. Grade 1 sa akong unahon, kapuga sa tanang grade 1 sa Tubangan. Tanang grade 1 sa Tubangan. Palinyahan na to, duha kalinya ang grade 1. Duha kalinya atong grade 1, no? Para na yung musaka din, na ako'y musaka dito. Dayon, sukod dayon mo ang sa inyuhang sukod. Sige, okay. Grade 1, ngayon dayon, adi mo linya. Hatag, sige, sige. Kapin, linya grade 1, duha kalinya. Duha
ang grade 2, grade 3, grade 4. Ay, saan ang bangko niya? Saan? Ay, bangko niya. 1, 2, 3, 4. Sige, linya-linya. Mga kabataan. Saan ang mga bangko? Ano makalinya yun? Ato sani, at ano isang pumaho ng mga chinelas, no? Kung mapurma na, tawag na dayon ka mo. Dayon, saka dayon mo din mo sa atong stage. Para magsukod. Kanina ka sapatos, madugay, ginugsukod ron. Ah, sige, bana-banaan lang ninyo inyong hands sa lid. Okay. Abang lang, abang. Abang sa likod, abang. Dili ang ulo na okay. Tama to ilaha. Kay para inisukod, makitaan yun kung kinsa tong nawong. Dito na dito nagatubang. Palihog yung sunod sa mga sagbot. Mga sagbot, panita, mga sagbot na to. Sige, palitan ang mga sagbot. Ibutang sa usa ka sudlanan. Ang mga sagbot. Ah. Isay nagawid sa mga sagbot, palihog. Sa usa na ay dako diya ang sudlanan, diya lang iusa. Ha? Mura ka kaigo, no? Sige. Paabot lang sa mo niya, ha? Kaya pa ba? Dili pa ba gutom? Alas 12:25 na gid, sakto-sakto na nga ibabili na sa Tumays. Junwin, ayaw din yung buwalay. Kaya muna gina mo po mo ang ayna. Dan SES karon. Wala gina din ang bus lunch grade 6 ron. Sige. Atras gamay, unsa man ni grade 1 ani tanan? Grade 1, grade 2. Asang grade 1 ani? Grade 1? Oh. Tagaan na to, dalan ang grade 1. Atras gamay ang, saan yung grade 1? Grade 3, grade 4, Oo. grade 5. Grade 5? O sige. Grade 1 to grade 5 ni siya. Okay, atrasan na to gamay para musaka ang grade 1 dito ang uban. Ang uban dire. Sige, sige. Ano na siya? Oh, isa man anak. Isa man. Kumusta ka? Naman kayo siya. Okay, kasabot ako. Iya, ang mga media sa mga bataan. Sige. Ato sang giperma Inday. Inday kapag makuno mo may ilang gingalan ako ambot ka. De, akong explain sa inyo ha ang meaning sa Inday kapag. Samtang nag-arrange pa sila, no? Kapag means walay giatrasan nga trabaho tanan di kaya para sa pamilya. Muna kapag. Ang gatawag na ko ani na siya sa Dubai. Usa siya ka personal driver sa Dubai. Samtang mag-limpyo siya sa iyang sakyanan, sige siya paminaw sa ako ang mga sugilanon sa kinabuhi. Gibutang ko niya sa iyang
bulsa o nag-headset siya kanunay samtang nang hinlo siya sa sakyanan. Dayon ni chat mo siya galit sa kuha. Sa kadugay-dugay siguro mga usa ka bulan yang ilang taw sa kuha mga videos. Niingon siya nako nga nindot kay katawago inday kabkab. Anak po na ko murag nindot siya paminawon. Sige, kana na lang ang akong ingalan sa akong kagalingon. Susugod ato, nahimo na jukog inday kabkab hangtod karon. Kay sige magkapkap, sige tanang trabaho. Ikaya para sa pamilya. Muna ang meaning sa kapkap, wala yung giatrasa nga trabaho bisag unsa. Murag tanang kurso siguro. Okay? Sige. Sa kapkap, murag tanang kurso na ano nako. Bisag walay papel nga ilawilan. Pero sa binuhatan, murag nagkuha na nako ang ganan. Pagamanino na lang ang kulang. Kaya di ko kabalong drive. Sige. Mga bata, ready na mo? Ready? Asa tama ng grade 1? Taman diri? Kani grade 2 na ni. Sige. Grade 1. Ipasapot lang na ko ninyo ha. Musaka mo diri, musapot mo sa inyo ang kinelas. Kung unsa itong kaigo sa inyong tingin, maura inyong isuot. Paingon mo na ako. Dili pwede upat kabuok. Tagsara kabuok. Okay, nakasabot? Sige. Ato ng suka ng grade 1. Sige, saka. La. Sige, saka. Sige, saka. Asa inyo ha. Ang manang sukot, naog mo na yun. Sige. Sukot ang grade 1. Oy. Sige, grade 1. Sukot lang, Adria. Gagmay. Grade 1, gagmay lang inuan. Ay mga gagmay dito. Sige, sukot pa mo dito. Sige, naog mo na ito, naman ha? Ha? Nagagapot kita na itong mga bata. Sige. Sukot na, sukot. Okay, ang umanang sukot, naog na. Ang umanang sukot, naog na. Okay, nauman na ba ang grade 1? Sige, pwede na naman uli at mangaon. Kaya murag, tingpanood to na yun. Isnap na diyan. Isunod na nato ang grade 2. Okay, saka, sukot. Dili na saka sa hagdanan. Ayaw ko, buwan. Okay, dili sa hagdanan, saka. Dili sa hagdanan. Okay. O, sige. Sige, okay. Mana ang grade 2? Ubay-ubay mo itong sinilas. Maapil na din yung ginikanan ron. Sige. Okay na lang. Unsay ka istorya? Salamat. Okay. Salamat. Okay, sige. Sunod. Salamat. Okay. Umana ang grade 2. Salamat sa Ginoo. Grade 3. Banat. 1, 2, 3, 4, 5. Sige. Grade 3. Ay, di mo tinapuray. Pwede dili taagi dili. Kaya mo dagyan ng 9 letters. Pag-iwain ko. Dili taagi kay maguba atong decoration. Wag para matanawan sa atong program. Dili taagi. Okay. Grade 3. Okay na human na. Salamat. Okay, wala. Salamat. Ayan. Okay lang mo karon ha. Ayaw magsuot sa iyong mama at papa. Oh. Mukha lang ninyong modelo yung mama at papa. Ang salamat. Dagang salamat. Ito ba yan? Isunod na nato ang grade 4. Dili. 1, 2, 3, 4, 5. Size 7. 8, 9, 10. Unsa man yung uban, dili man wagi. Dili. Humana ka lang? Unsa man ang gani ha? Humana sus ka cute ba ng grade 12?
Pwede dito na to sa autobus. Dalang ba po? Okay. Kasi may kinder niya, niya, Wala na kinder niya. Na kinder, wala chinelas. Sige, napatay gagmay, oh. Oh, dali, dali. Sige, isunod na natin ang grade 5. Uno, Stop, stop, stop. cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Hello, hello, hello. Hello. Sige. Hello, hello, hello. Sige. Wala isa pa yan. Okay. Yung isa pa, wala yung chinelas ko. Lumalabaw ka. Ay, sa isa lang. Yung isa yun, mga bata, di lang, wala. Saka na lang dili, kaya napay na kong sobra. Sige, paspasan na to. Kaya alam mo na na. Wala pa kaanda mong speech. Inyong speech. Sige, mga bata, saka. Yung isa wala chinela, saka. Sige, saka. Dagang salamat sa kadonate sa chinelas. Dagang salamat, di mo ba? God bless you. Darang ginong ipangandoy. Ang mo share sa blessing sa chinelas para sa mga kabataan. So, dagang salamat. Apili at video ang mga ginikanan. Dagang salamat sa mga anya karon. So, may mga inangan diya, naidag po. Saka. Murag wala na. Na. Nakagubot kirintawan. Sige. Sige. Okay. Okay. Tungod sa kalisod, like ang inabro-abro. Ilan kanta na? Pait ng paranduan, nablaan ko kung mga inangka. Pagkaw tayo, lisod manitikang, gikan sa ako, nga Pinoy anan. Apan kayahon ko na lang, para sa kaumang sa kong mga kabataan. Maura tayo, dagang salamat. Mayong otto, kanagang tanan, palagpakan naman dyan. Palagpakan naman dyan, para magasnak pa niya kong tayo. Mula-mula na nabani, kay taas kay takong. Sige, dagang salamat. Naot na nakahatag ko, kalipay, nga jutay, kaninyong tanan, karong mga orasa. So, dagang salamat. O, hindi na lang ako ka. Tara, manako na ta. Nabami balon? Pwede mo salon? Sige. Dagang salamat yung tanan, ha. Balik tayo mo taon-taon kung gusto mo mamati sa akong mga bulawan ng mga pulong. So, dagang salamat. Hindi na lang kukutot. O, mayong otto, kanatong kanan. Sa mga ginikanan, dagang salamat. At sa mga maestra na nagkipag-operate, aming nga kanilatan. Dagang salamat sa akong mga